Biskit matari, dikit na mag-short sa kong paabay, basa mo kayo. Mahot, may ansot ba? Hindi, huwag matari, tari. Ayar ito eh. Inyo ganing kayo no. Sam na ito ni Bay. Asa mo itong kinarulingan ito ni Agi ito eh? Karon gari. Di mo kitaguan? Kuan, tago-taguan ay git. Kasi magasto na ko ba. Kasi natipak ka na na. Loy. Ano ba? Wala lagi. Sam, trada na no. Kuan Isudan balay balay. ron kanang ngata estudyante bang pangayon adug 5. Ayun, na yung nana trabaho eh. Makasala mo na Bay. Tama no. Wapo, ngaruling tagbalik ron. So, di na balik atong gukos to kuan guna. Ay ates kay to ba eh. Lagi ko ato ba susog nagukran ko ato tigbasan siguro ko ato ba. Ana jud. Nya, dito to sila busing dito si Undoy. Piton to na si Undoy. Pwede. Ta na to ta. Tara. Yundo yo. Atro, nakalapit ting buang oh, harvest. Doy. Doy, doy. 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 Tara Uy, Ara ba? Estrada doy. bis ba? Wala lagi kwarta lagi? Kuanta ba mga ngaruling ta ba? Mura nga ba ta? To Ah, sa napit. busing ta. To sa to sa busing kay siya may kabalo sa mga area diri sa Katipunan. Tara si busing ta. Tara. Ah, Pagilis to dito. diyan ako tiwas to na bis, boss. Kasi na da sa boss. Wala sa me. Ako sa naman si Kuan boss. Problema na. Angas, mga kagwang ito ni Agi, oy. Wala ko lagi balikan ito ni Agi ba? Ila siguro itong tahok naman siguro ito nila ito ilang pangarulingan, guro. Wala na sila nagkuhan sa kuha ba? Sabay na sa busing diri ba? Atro nagigda oh. Boss. Uy, naya di busing eh. Busing! Bye. Boss. Boss. Uy! Agi lagi, oy, boss rin. Biskit mga pagmuangan, di ba? May trada ron boss. Dito na daron boss. Mingaw mong gayong area boss, wala pangortahan na boss. Like Aaron. Mga ruling, gipunta ron. Kaya lang yung peto. Ano mo kung yung ibalikan na itong ni Agi? Hawa mo na ito ato. Gukod bisundang ato eh. Palagay ko no, kasi 5 ragyatag mo niya sa mga tindahan lain git, dagan git, tag 1,000, gatos. Atay kita boss ay, one gay boss. PK kay to. Hapit may tigbasan sa bintoy no. Yan ay nagalikay ko. Huwag yung may kabalik si mo dayon, kay tungkol itong sundang wag gukod be paita. Buwa ay. Galaw gito kay. Ah, okay ra ba nang gukron kay natural na sa pagpangaruling ana maging mga kuan sa mga ruling ay. Pero dagko gid makita to day. Ah, makita nyo ron. Amo to kabintay boss, yan nagunit sa mong kwarta. Nara dali boss. Sipter na ko ni. Kana. Loy. Wala mo ka. Ana na kabintoy day. Sige toy, dihan na si mo toy kay Pero Pasko na to tungaon kay para maisara. Pilay pa to na ako hatag sa inyo. Ano mo uniform ron o kanang mga props ninyo. Eh, sure boss ay. Aman ron. Salamat day boss. Nadrio. Hatag ko sa inyo ha. Nadri. Ako sa ako si mga pangalan ni. Ano may mga pangalan nyo ni? Kang kuan eh, Bintoy. Bintoy. Ano tayo? Ayusa na boss ay. Atchop kay boss. Gilinga pagka friends ay. Okay kayo no? Napadrio? Kang kuan eh. Undoy. Ang undoy ni. Tradoy mo adoy. Pugiya ni pagka-print po soy. Nindot kayo ba? Kami may kuha no. So, nindot nila. Dalabar ang busing bay. Hey boss, labay boss. Labay day ha. Imuha na nabili no? Bali boss. Balik na boss. Eh, nabalik ko na paglabay. Ana na ito, pugiha di ani ay. Bagay bito kay sung kalog short oh. Dota gidoy. Ya tara. Let's go boss. Let's go na boss. Kaya tayo sa, Saman boss. Saman. para dili na mo sig bato, na ako ipagamit ninyo. Bro. Mo ni gamiton niyo karon. Mas dako ang income ninyo. Oh, bro. Sabata. Ay kani. Gamit jud kay ni bay. Gamit jud kay ni bay kay lain mo to magsikag bato toy. Eh, gabato-bato na. Ito ba kahit na Kini, gusto kayo mo tingog ko. Tara. Pero live sa ato ba eh? Yan sa ina ba? Tingnan ko sa ina puti. Yan ito itong. Ito, naputi lagi na yung mga boss. Nga mga boss. Bitaw boss. Ano man boss? bueng lain bug pariha tano. Pusing biya ko ninyo.
Dapat lahi akong kulor sa kuha. Sa mo pala kawan mo ko. Mau ba day, boss? Mau ba day, boss? Ay, live ito, isa. Na ako yatag nyo service kay para di na mo maktas. Makita nyo na diyan ka ng Skygo nga blue. Pantra. Pantra na siya. Tay pantra, boss. Pantra, huwag mo kabalo. Pantra ba? Pantrabaho. Ang sanay mo? Ang mao? Nya. Nay, sa may boss. Sabi boss. Sabi, boss. Ato. Tura raw. O yan tayo. Tikal bangon ko bay, kitang tiyan ba? Paano ang motoron kay sibat na ko na, malibang sa ko. Ni, ni pantra oh. Kero. Ayaw ba, ako drive na bay? Ha? Ako drive. Ako lang oy. Ako ra lagi. Ayaw, si ko na, ako drive, ako na. Magaling ka, kupal ka. Pasita. Delivery. Ano to props? Manday. Ba't asa to? Wasag ka. Kos ka. Ay, klaro man ni Triya. Ay, tagpa po pangita. Ha? Kanay sa. Diri bay, kita makuna bay. Ano ba layo? Diri lang, warning bay. Nagro mo. Bari. Diri bay. Gamo blaster. Drop. Kantin, nakal naog na sila. Pasi na ako, kaya bangon na siya ko. Aw, kabay. Aw, kabay! Balik na ako, kalibangon kay ko! Ay, atisa oy. Tagibiyaan, magkatoy. Ay, tayas buwang oy. Ay, kita lang do. Dala na, ibiyan tang ichi. Sabi ka tao ito. Lupa kanta. Sino to? Bang. 1, 2, 3, go. We wish you a Merry Christmas. We wish Ito mo na tayo. Number 3. Wis per-gym hindi oh. Kung bata na ko doy. Ilam, may mga ay. Gikap lang barko na. Si May mana? At kartaan din eh. Estado na ta. Tara. Hey. Gusto lang ka. Magagani kay. Ano nga trabaho ka ron kita sa mga bang. Baba lagi. Rolling may. Wala lagi trabaho lagi. Ay baba ni ka dai. Ano? Dabaw ba? Kartaan na yung amigo. Tahan eh. Tahan eh. Sa grada naman dai. Teatro ko dre. Yate ikaw ra isa. Sa bandi ay. Basta makababa ko dre sa kuang barangay. Kuang barangay. Sat jud ko. Igan eh. Dami igan ba? Ya, usama. Tata. Sabay mo. Kita mas kay kapal mas. Tarang budo nga pod. Gade, digaan pa ichi. Tara. Eh, nabigay shot pa. Sarap, nag-shot ng mga amigo dai. Ano bit? Kamada dre. Atas na namadaan ba? Tata na. Lang di pa mas ko ba. Saning silatan pa. Sige. Saban dito ang boss PJ na ron ba? Ay kapalaka di ka ngay mong balakan. Ay mo to kabalo nga pilay halin na to tong niaging pangaruling. Opo, pero Sali ka? Anawon lang na to, depende yan eh. Sata. Okay, shot ron ba? Ganira niya. Ay, may asa. Isa eh. Wow. Saan mo ba kinada ron nga? Ruling naman mo. Sa hurling ba bagay gisugo sa mong busing? Uy, busi. Musing BJ ba? Ano ba? Oh yeah, ganyan mga t-shirt no. Atags mo. Tagaan. Kapit naman po. Wait ko, release eh. Nasyat na rin. Shot nito eh. Bay, mali ba yan? Shot eh. Kos na. Ano shot ba? Ano naman bay? Doon ta. Ay, ako rin dungan ba eh. Tama, may pangarulingan ba niya? Tama ba eh? Hindi mo napot. Saba ka. Lagi. Bala. Oh, ito. Saba. Ha? Kumagi na nag-shot to bay. Tukar akong pagkaulit ilignon nun ba tao? Sapan, yung busing ano ba? Purot ng kwarta. Teta. Sa'yo nga ni mo day? Lay.
Kuan ako ba? Kang EJ, yung hawa ka. Taang good lakit kalit ragtan balakaw ba. kupal ka. Sa mata ato eh. Yaan, Mga tayo sakyan na iba sa to. ha? Wow. Ha? Pwede araw, eh. Sama dahil. Maya ra yung kuan no, dasintos no. Kaya. Pero piti kayo. Piti kayo. Kantay, reverse lang. Reverse Wala na bi. Grabe, matay nga yung kuan. Lami yung ilim non drip rin no. Ay, Ako sa labi. wala, minam, tako ato, bay. Kuha, malayan, bay. Uy, nagdaang bintoy eh. Tulit, nun ba? Gig pangilog. Katulog na yun noon. Saari nga. Taman, bay. Dungag pa ta, bay. Siguro, bay. Eh, binta dito ba? Sobrang nyo gani nga. Tama, siguro, tuhog na ako sa bintoy, oh. Sus! Boto nga suter yan oh. Na! Buto na! Tulo good! Hina din mahubogan ng binto eh. Makaihi, hindi eh. Yato lang na imong kauban dayo. Ibay, yato lang ibay. Kantaan eh. Ay, klaro ni ibay ba? Tara, tara. Ato tara. Tara, baba. Bangin ko ibay. Bangin ko ibay, papabangon ko ibay. Butak na ini bataan eh. Tara. Ibay. Bilis mi ibay. Salamat ya ibay. Tama, kay si Bintoy. Manta. Ulit ta. Biskit matari, dikit na mag-short sa akong paa bay, basa mo kayo. Mahot ning ansot ba? Hindi mo matari, tari. Bukal matari. Bukal kansoy. Tuuya ba tayo eh? Nagkalapit na. Gibilin pa yun siyang amigo. Bahala ka niya eh. What's up mga ka-i4? Yo! Bago rin pinahuman og video no? So mo shoutout mi karon. Shoutout day kang Bus Jibon. Oh, shout out po Shoutout kay Bus Jibon. Aljelin Swico, Huwag kang Jeffrey Sigara. Mag-chat out yung Michael Morales. Arman Hurulan day, Arman. Lagi sa pa ni. Salina Alejandro, Huwag kay Zorin Jimmy Kanoy. Bulos, o gini si Jocelyn Siri. Huwag shout out Shout po out daw. kay Namuntag. Chat out sa yung tanan. Shout out po kang Ilijon. Oh, Legion o kay Pareji nga. Wapo kay buhok karon ha sa mga tubang. So shoutout po dog. Pasalamatan po rin na mo ang nag-sponsor sa Mosinina no? Selena. Yan Oh, si salamat. Ma'am. Okay, kang ma'am. O kailan mo bro. Ate Jean ng Gido. Salamat kayo te. Okay, ma'am. Salamat te. Salamat eh. Shout out kang kan Ilijon ng Uyabano. Okay, si Michael Learns pero Michael Morales, Michael Learns. Shout out. Shoutout sa mga tanan. God bless us all. Salamat. Thank you. Watching.